Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag na natong tanan, kumusta? Adlaw na ay karong Merkulis no? It's sa 26 sa buwan sa August, English Mail 26, o sa dili pa din no? Shout out ay ko no kang Anak Leta Lermen. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no? Anak Leta Lermen, salamat kayo sa pagpaminaw idol. O kang Jerry Montino. Okay idol, sana ma-upload mo ang kasunod. Okay, salamat kayo no. Jerry Montino, shout out ya idol no. Jerry Montino. O kang Sil Nagal. Shout out ya idol, Sil Nagal. O kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo sa pagpaminaw idol. O kang James Sagbiro. Shout out ya idol, James Sagbiro no. Sa tanan nga nagsubaybay aning trabaho, salamat kayo. Shout out ninyong tanan, bueno. Ang laing sumpay ning sugilalon nga sinuwat ni Francis Iliaga Isparis. Part 19 na ta no, mga followers no, part 19 na ta. Maskara. Oh shit! Yeah! Kabantay ko na! Paya! Gisiun ko kining newspaper! Wanted, dead or alive! 500,000 ang patong sa kungo! Come! Get me! Get me! Arrest me! Make my day! Yamatra sa noon. Yamatra! Gihugtan nila ang pagpangita na ko. O giputiag na yun ni ako ang mastermind sa kakibot gaan. Wanted dead or alive. Bagay sa inom. Ipakita ko kaninyo ang akong kabangis. O ilabi na kanimo. Taong nagmaska. Ikaw ang nagda-buisit sa akong kinabuhi. Ikaw yun. Og lakip ka na, Abel. Og lain na sa akong duha ka mga sakop. Ang mga tanga, mga bugo, narakpan. Tungod sa taong nagmaskara. Buisit. Mubanaw ang dugo. Mag-wild ang kakibot gan. Abel, yes, Charity. Karuna sayro ka mo sa matod nga kahimtang na nyo Rafael. Pasagdan malang ninyo siya. Ola. Oh, ikaw, Abel. Pasagdan lang ninyo sa inyo Rafael. Dili ka na konsensya. Ngang taong may ila ka ni mong anak. Imo lang pasagdan. Ola. Kay karon pa lang. Ay, nasayod ko maglisod. Malisod yun ang kahimtang ninyo, Rafael. Oy. Nangunta namin sa doktor. Stable na ko no ang kahimtang ni Rafael. Luwas na sa peligro, Ola. Tingali, sa kahimtang sa panglawas, luwas na siya. Pero, kung ang mabitin, ang mutraydor, maoy muldihok, nagtuo ba mo? Ha? Ngaluwas pa si Senyor Rafael? Unsay boto pasabot, Ola. Wa ka lang masayod. May daw tang plano si Federico. O kana si Marga. Ha? Nga, nagplano ka na sa batok ninyo, Rafael. Ola. Uy, kay ba mo? Nakuan, init kayo ang kwarta. Way hunong ang panghukok ni Federico kanyo, Rafael. Imagine, bago lang hinigitagawan ng 25 million sa Federico. Unya ang resulta? Leader sa mga tulisan? Ha? Ako yun ang balik-balikon, ha? Tungod kay nakasaksi ko. Kami hatang yun si Rafael kang Federico. Klaro, ha? Klaro yung iyang gitulis ang iyang amahan. Bitaw, Abel. Tabangi si Rafael, uy. Unsay buhaton ko. Bantayan ni mo siya. Dako mabag si Federico. Natural. O bitaw, natural gyud dakong babag siya. Tungod kay, ikaw unyang mamahimong babag sa iyang dautang tuyo nga siya kang New Rafael. Abil? Naibaw ba si Don Rafael sa imong naibawan, Ola? Dili gyud ko
Di ko makasulti ni Ana nga to ninyo, Rafael, kay nahadlo ko. Tingali niyo kung sidangatan, ang labaw sa tanan, nahadlo ko nga patyo ni Federico. In taon maluitan mo na ako, hindi pa ko gustong mamatay. Ang akong isulti ninyo, ha, inautunta nga, anak na ninyo. Makalaom ka, wala. Palihog ito, na mayon taog. May tao nga, pirming makabantay kang niyo, Rafael. Ilabit na sa pagkakaroon. Dilim ko makabantay ko niya. Kay niyaman ko din pirmi sa kwarto sa ospital. Pero, pasin og makagawas na ko, importante nga may makabantay kang niyo, Rafael. Matagkaroon og unya. Ay, kuyawan mo ko kay wata ka siguro, papasin og hiluan si niyo, Rafael. Oh, ula. Pangagpas lang ng ako. Nya, kisa may muhilo niya. Ha? Kisa mo hilo niya. Pasin! Hiluan kang marka! Unsa? Lord, pasiluay taon ko. Makastaha ko. Ngilaan ang ako pagtuo, Abel. Ula. Hasa ka karon si Federico? Maulaki. Ang wahay, kuan maglabi siguro, nagtago-tago gyud. Ha? Dili ito mapakita kay gipangita gyud siya sa mga tinugyanan sa balawod. Sakto gid ka. Wanted, dead or alive. Otso man. O yun ba ka mo? Sagunta mo? Oy, problema ka, Kibot. Basta importante. Suportame. Sagutin mo lang, sabi na, tagaan mo suporta ang mong pamilya. Mana. Kabantay mo ko na. Kabantay ko na. Ay mo kablaka. Ha? Dili maggutman ang inyong pamilya. Atagan ako mo. Tagan mo. Matag-usay ka ninyo. Hatagan ako. Tag-half million. Half million. Walo man lang ka mo. Muna natagan tamang tig-half million. Half million. Ihatag ko kaninyo karong adlaw. Okay, salamat ka, Kibot. Salamat. O guman. Ha? Magmilagro kita. O ganay pasyunan na itong bata. Magmilagro kita. Akong plano, makigubatas ka pulisan. Sukul ta! Pero- Bantay mo na! Gamay naman ta ka, Kibot. Gamay naman ito. Kaya ba ka? Damo sa mata mo, dito makikaway nga ng face-to-face ba? Dito makikaway na ng face-to-face. Ha? Huwag tayo pwersa. Ang atong buhaton, mau kini, paminaw ka mo. Sige, maminaw. Pabaon nato ang dugo. Pudsan man! Nga ila kung wanted dead or alive. Pues, mag-una silang kamatay. Ug dili kita nakasabot. Okay ka, Kibot. Mapatay mata nila. Pero, bugtian usab nila kinabuhi. Tanaw na tog makababag si taong maskara. Kakibot. Sulti mi. Unsay ang ibuhaton, ha? Paminaw ka mo. Okay. Kabantay mo, anak. Oh. Mao ni ang atong pagi. Ha? Manghagbong ta. Manghagbong ta gasa. Ngadtos ka pulisan. Gasa. Kabantay mo, anak. Nganong- Manghagbong ta. Nganong mahatag matagasa sa kapulisan? Hagbunga na to o gasa sa matag presinto. Kana! Kakibot. Murag wa ka na sa ustang pag-isip. Paminaw na, tonto! Ah. Kung asustong pangisip. Hanggaw, ha? Ayaw, Dritso. Ayaw, ngiga sa di mo, eh. Dritso magaghukom. Eh, anak maniga nga, wak ko sustong pangisip. Nausap na, tingalig na, unahon tikas pagbuga-buga ka. Kalma. Ang garsa nga giingon ako. Nga ihagbong na to, patag presinto. Mau ang granada! Oh, granada. Labayo na to granada ang police station. Hasiyo na to sila. Pinaagi sa kakibot gang. Kakibot kang. Okay. Kabantay mo, mukibot ang ilang samput sa kalisang.
Mukibot! Nakarungog mo, ha? Kakibot gan! Will strike! Nakatog si Rafael. Muhinay ko gawas. Manawag kong Federico. Ablihan kong pultahan. Asa ka, Marga? Rafael? Darling? Asa ka? May paliton lang ko. Muato ko sa convenience store. Sige, padayon lang. Salamat. Mabalik na ko dayon. Pag-amping, darling. Yes, darling. Dili man lang ako tuyon. Pero, gikuyawan ko. Unsa na makikibuhat karon ni Federico. Ayaw ka bala kating. Nagkuyog mi karon si Abel. Di ako sa ospital. Oh, labing ayo noon, pero ay mo kumpiyansa kay tingaling apel taon mo sa Target Federico karon ha? Unsa? Di kalimod nga usa mo sinungdan na sikop ang mga sakop ang duha ka sakop ni Federico. Tanang panahon. Ready na ko, ting. Giwagtang na nako ang katalaw. Ug ang nagpabilin, mao ang kaisog. Ano? Charity, Oh, Abel. mabalik ka sa sud sa kwarto ni Don Rafael. Sige, musunod ko. Marga, ikaw na ba ka na... Ako kini si Rafael, si Abel. Salamat nga di balik ka. Bantayan ti ka, sir. Salamat. Dawata kini ako cellphone, palihog, Abel. Yes, sir. Unsay akong buhaton, meaning maong cellphone. Palihog ko, i-search Federico, o idayal, gusto ko makisulti kaniya. Uy, ang akong cellphone. Si Rafael kini nanawag. Hello, Daddy Rafael. Federico, surrender na lang sa kapulisan. Dili! Nakabantay ka na! Dili ka na mahitabo. Makuha ko nila over my dead body! Federico, ano man, O sige ano man? ngano nakabuhat ka man ini, O sa? ngano nakahimo ka man ini, nga nahimo kang leader sa mga tulisan. Tungod kay hangul ka! Federico, ako hangol, wa ba ni mo na una, hapit sa tanan ni mong gipangayo ka nako. Ako gihatag, unya mo ingon ka nga hangol ako. Basta kay hangul ka! Kung doon ako'y pangayoon, dagan kay kagpangutana, dagan kuskus balungos, lagot ko na rin, lagot kay ko na dali. Nagpangayoon ako, hatag na yun. Dili kay mangutana kapag daghan kayo. Buhangyo ko kanimo, Federico. Surrender sa kapulisan aron sa ingon. Dili ka nila mapatay. Dili sila makapatay na ako, dali. Ako ang makapatay nila. Federico, May patong na nga kung nga 500,000 pesos. O suman, ikaw may mihatag sa 500,000 aron madakpan ko. Federico, Mauro ba na imong tumong mo? Gusto yun ka. Nga mahibaw, kinsa ang leader sa mga tulisan. Bawa! Buhatag giganti. Nga karon, kay naibaw naman ka. Naibawaan man mo. Ha? Nga ikaw, o suman, buhatag giganti. subo nga palandungon. Pero kumitin ako sa kapulisan. O si committed. Sayot ka man sa akong kampanya. Batok sa mga tulisan. Sa daghang tulis ka nahitabo. Nakasaad ko sa kapulisan, Federico. Nga muhatag ko kante sa bisan kinsa nga makadakop sa leader sa mga tulisan. Kalitsi! Unayon ko ni mo! Tuo ka ba dahil nga nalipay ko? Wa, Federico. Tungkol kay pagkasayod na ko nga, ikaw de ang leader sa mga tulisan, napaong ang akong pananaw o giatake ako.
Inungdan ka niya ako karon sa ospital. Tangan ko na nga wa ka madayon eh. Federico, Gikan karon. Usa na ka sa hingpit kong kaway, Rafael! Federico, iyo. Ikaw din mo hatag. Ang ganti. Ha? Patong sa gungo. Para sa gungo. Okay, fine. Fine. Gubatad dun, Rafael. Federico, Mortal na kitang kaway. Federico, pamaynawa ako. Wala ko yung angin pagpabinaw ni mo. Bisit na. Bisit! Animal ka, Rafael. Ikaw di ay ang buhatag og ganti para sa gungo. Kaway kita. Abel, ingunin niya kalisod sa akong kahimtang. Maglisod na kong sibog sa kong commitment nga to sa kapulisan. Unsa man lang unya mamahim mo na kong dagway sa publiko, sa katauhan, kung dili na ko tumanon akong isaad sa kapulisan. Makasabot naman tingalay sila, sir, tungkol kay anak ko nimo si Federico. Makasabot. Dili masab sa ingon nga ang akong paghatag kanila og ganti sa pag-ila sa leader sa mga tulisan usalang kapag pagkaaron ingnon aron pagtabon sa daotang binuhatan ni Federico. Sir, Ug gawas pa niya na basin og magtuoy noon sila nga ako'y godfather sa grupo sa mga kakibot gang. Sir Rafael. Basig si Marga na kanang nahibalik. Kanya lang, sir, ablihan ako. Charity, ikaw mali. Dali, sud. Si Federico. Hello, Federico. Morga. Aminaw pa kayo. Sultihin ang putang inang Rafael. Nga inihap na lang ang iyang mga adlaw sa pagpakabuhi. Federico. Mortal ko na siyang kaaway karon. Imagine, siya ang buhat ako ganti nga 500,000 pesos. Ha? Para patong sa gungo. Ano? Giyon sa rimos pagkahibaw, ana. Siya ang niangkon, ana. Unsa? Nanawag siya ako. Mauna, nanawag siya ako. Nya, iya kong ingnon, giingnan ko niya. Iauhag ko niya nga musurinder ko. Ug nisulti pa yun. Nga siya ang buhat ako ganti sa makadakop sa leader sa mga tulisan. Mao ba? Wadi ka may bawa na. Wa, uy. Wa siya nisulti na ako. Karon disulti siya. Niangkon siya. Kay kiniadto pa yun. Naibaw mo ko. Naibaw ko nga mi-opera siya. Nga, iluhon ang leader sa mga tulisan. Kay buhatag siya ganti. Naibawpod ko, ana. Kumiti na niya siya sa kapulisan. Uy niya. Ipadayon gud niya nga. Karon nahibaw na siya nga ikaw ang leader sa mga tulisan. Masing pabilib niya. Iyang itayon. Babagan ko siya. Marga. Dili ko mauyon. Alit siya. Anak ka niya. O sa gusto klasiya samahan. Muhatag siya og ganti nga to sa makadakop ni mo. Patay o buhi. Yes, Marga. Litse. Adtoon ko siya. May samot pagsulok nga kong dugo. Buong-buong ka, Rafael. Tuntok ang pagkaawahan. Tuntok ka. Buhatag si ganti. Ngadto sa makadakop na ko. Patay o buwi. Kabiset. Mas may pagsiya ang akong patyon. Karbiya ko na nakakibot. Maulig eh. Maong ka mo. O saman, malipay mo. Lipay. Mato nila. Ang amahan, dili makaakos pagpatay sa ilang anak. Di ba? Mau kinisultis mga katigawangan kakibot. Pero, karon, baya mo pa'y muhatag o ganting na tos magkapatay na ko. 500,000 pesos, $500,000. Yes, $500,000. $500,000 pesos. Kakibot, kay mong tinawan na mo, nga na. Masinog doon na interesado ninyong mupatay na ko. Ha? Aron maoy mo angkon sa gante. Kakibot. Doon na ba? Wah. Ida, tingo ka ba ni mo, nagrobot mo ang ka.
Doon na ba? Wala ka gibutoy. Siya man iti ay. Kay ug dunay mo patay na ko karon dayon. Mag-unay ta. Doon na ba? Tuwag! Eh, Ay, kukuyawan man lang ta, uy. Panggawas ka naman. Wa mo'y labot din, he. Gawas mo! Gawas kami. Ay, gabala ka. Kalma lang, Miss Marga. Gana, gawas. Kawas ta, uy. Darling, Marga, ano bang isapot ka man? Unsa ka tinuod? Nga ikaw umuhatag og gantis makadakop sa leader sa mga tulisan. Tinuod ka na, Marga. O karon nga nahibaw ka, nga si Federico ang leader sa mga tulisan. Ipadayon gyapon nimo? Ipadayon ako. My God, Rafael! Kaugalingon nimong anak, imong ipapatay? Ha? Asa naman imong konsensya? Amahan ka! Makaakaw kas pagpatay sa imong anak, ha, Rafael? Nausa naman ka! Pagkasakit na-unaon, nga mag-unay kag magkaunay mong amahan og anak. Rafael, darling, hinumdumi. Kiisip kong anak si Federico. Mami, ang iyang gitawag na ko. O niya, imong gantihan ang tao nga makapatay niya, ha, Rafael? Ikaw sa gikubot ang kasig-kasig na ko, Rafael. Pasaylo ako, Marga, pero dili ko na mahimong isibog pa. O ganong dili man. Ikaw may tag-i-eskorta o labaw sa tanan imong anak si Federico. Kung akong i-withdraw ang akong commitment sa kapulisan, o sa mailang ikasulti, tawgon ko nilag bakakon, way baruganan, ug labaw sa tanan. Nga akong gipanalipdan ang leader sa tulisan nga mao ang akong anak. Mao ba? Sa ato pa. Maw'y palabayo nimo. Kung sa may kasultis mga tao. Huwag ni mo katagig bili ang imong pagkaamahan sa imong anak, mao ba? Marga, darling. Rafael, hunahuna ang maayo. Palabayo nimo ang mga tao, pero kalimtan nimo ang dugo sa imong dugo. Marga. Ay, grabe ka, Rafael. Grabe ka. Nawagtang na kong bilib di mo. Hugabi di mo. Gibati ko ang dakong kaluoy ni Federico. Marga. O kung ipadayo ni mo, kung diligid ka maminaw na ako, pues, Miss Mayo, tigali nga magkalimtanay na lang ta. Unsay man? Makonsensya ko, Rafael. Ingon sa tulisuko na nga akong tanlag. Huwag ko makatambag di mo. Nga dili ka mangunay og hatag og premyo. Sama na nga ikaw ipatay sa imong anak. Marga. Pero sige, kung dili ka maminaw na ako, well, okay lang. Magkalimtanay na lang ta. O pwede nga mahawa na ko. Biyaan ti ka, Rafael. No, ayaw ka nagbuhat, Marga. Magunsa man lang ko, ha? Kung mawaha ka kanako. Sumikapaslanan nga magpabilin pa ko uban mo. Nga dili maggali ka maminaw na ako. Marga, darling. Mas mabiya na lang ko, Rafael. Dili ko gusto makakita sa pating lawas ni Federico. Nga akong giisip nga anak. Marga. Karon dayon, mabiya na ko. Marga, ayaw kong biyae, Marga. O sa palagi papaslanan, nga magpabilin ko uban mo. Nga dili makamaminaw na ako. Mas mayo pa magbuwag na lang ta. No, dili. Dili ko musugot ka, magbuwag kita. Di ba sa ka masugot sa kong gihangyo ni mo? Musugot na ako. Rafael, Balibaran ko ang kapulisan. I-withdraw ko ang akong commitment. tinuod ka ba, Rafael? Ha? Tinuod ka ba? Tungod ug alang kanimo, Marga, nga akong mahal. Thank you, darling. Thank you, darling Rafael. Thank you. Thank you. Thank you, ha? Marga, darling. Si Marga. Gawas lagi kan sa kwarto yun doon, Rafael. Nagbitbit sa iyang cellphone. Ug si Abel, wa pa sad nabalik na may gipalit. Musuod pa ka kung balik sa... Ay, paabuton ko lang tingali si Abel. Oh,
Si Inting Butikol nanawag. Hello, Ting. Nanawag man ka? Akuan, check lang ko kung asa na mo. Di pa mi sa ospital. Kaming Abel. Mo ba? Di ka duty? Manawag lang ko ni Sir Mangkaw. Mo-leave lang ko ron. Okay. Kumusta naman si Don Rafael, ha? Okay naman siya. Ikasulti naman. Ay, maayo hinoon. Nibatig da kong kaguol tungod sa nahitabos iyang anak nga mao day ang leader sa mga tulisan. Ha, mao na yung pagkaingnon taon nila charity. Madili sa ng panahon, ang sapi, makahatag o kalipay. Inting, Hinoon, ang sapi, mo ugat sa mga sungayan. Mao na diha. Ikaw na si Federico, anak Don Rafael. Bida, naingon man ang ng tutok tungod sa dagang sapi. Ang iyang tagamtaman, nindot kayo, tungod sa dagang sapi. Gitilawan natin ang bisyo. Hangtod nga, dayabang ang utok, pinatuyangan sa nang gusto. Resulta, problema sa katilingban. bitaw no tinuod gyud Inting. O dili lang si Federico maniyabak sa kwartahe, kundi lakip na ng mga dagkong tao, sa mga dagkong nagkupot sa katungdanan sa gobyerno. Nayabang ka ng malitang kwarta! Inting, Abi ni mo daya nga ako lang ba nga tingali basin o kung sa may tabuan ng Don Rafael ba batigbak tungod lang sa dakong problema taon. Si Bakusan Inting, uy. O dakong kawawa nung ibuhat karon ni Federico eh. Tinuod yun dating. Ha! Si Federico karon wanted na. Yes, Inting. Wanted na, dead or alive. Uy, si Barga. Oh. Hello, Barga. Kalisod ba ni mo kontakon? Oh, merong nanawag mga. Good news. Oh, si good news. Dili nagpadayon ni Rafael ang paghatag sa premyo. Sa tao makadakop ni mo. Patay o buhi. Oh, onsa. May oyo na siya sa akong hangyo. Oh, bato niya. Maglisod siya sa pagbalibad sa kapulisan. Kay committed na siya. Asa may palabihon? Ang kapulisan? Maglisod ako na siya sa pagsibog. Mura. Tungod kay tingaling lainos pagsabot sa kapulisan. Eh, ang gibak ko'y ang tanan. Tungod na ako. Oh, di. Tinood ka ba? Yes. Kay Kon, nipadayon pa siya. O dili niya i-withdraw ang iyang commitment sa kapulisan. Biyaan ako siya. Automatic na makibuwag ko niya. O sa diha mo biyaan ako, iya akong gipugnan. O gituman niya ang akong hangyo. Oh, really? Yes, Federico. Dili mahimo nga iya akong balibanan. Dili. Abi ni mo, gilakan ganigid na ako. Nga dili ko makaakos pagtanaw sa patayng lawas ni mo. Ingon man ang musuhol sa makadako pag makapatay ni mo. Okay. Good. Nakabantay ko na. Good. Dili ko makatugot nga may mahitabo ka ni mo, Federico. Nag-iilan akong anak. Correct. Kailan ko ni mong anak. Hinungdan na matutoy ko ni mo. Federico! Kagibot si plano. Bayaan mo manulti eh. Wala ni andar pang makina. Una po sulti. Sulti na yun. Pero kay, nagtanaw niya. Sa plano. Okay. Ako ang ginigito ng pagkayo. Kabantay ka na. Wanted na ko pagkatulisan. Busa. Pun-ana to. Ang pagpanulis. Sulti. Okay, kagibot. Kitsi target. Wala mo sakit! Sige! Kuha ang tanang kwartas bangko! Pagdali! Kagibot. Ablihe ka! Ablihe! Ang kwartas! Kinap! Ang tanang bubabag! Mamatay! Sige! Habwa ang kwartas sa kaha! Pagdali! Oops! Sina! 20 seconds more to go! Pagdali! Exit! Exit! Oh, si Inting nanawag na sad. Hello, Ting. Charity, babo ka balita. Ha? Kalabot sa unsa? Gusto ka bangko, gitulis. Unsa? Plus report ka ng taon, oy. Plus report. Gusto ka bangko, gitulis. Gipusil ang gwardya. O doon ay laing mga tao nga naigo. O bat ang patay. Ginoo ko. Oh, mao na,
Si Mayabel! Di na ko kontak! Asa siya? Unsa na yung bangkuha? Oh, ngayon nisod ka? Manangit lang unta mi ni Sir Rafael. Gaya na kinahanglan. Pamahawa mo. Magpahibaw lang ko nga mobiya na. Dili na lagi kinahanglan. Nakatuog na si Rafael. Asa ka man, Sarete? Oh, Sir, adto na mi, sir. Si Abel, asa si Abel? Tuwa pa'y gipalit, sir. Pwede mo ang ko kaniya. Ubanan ko niya ang din sa ospital. Okay, sir, may problema. Sultihan ako siya. darling, ano pa man? Dili ba gibalibara naman ka anak niya? Ayaw pamugos, oy. Hindi ako nga makabantay nimo. Darling Marga, Otro na way batasan. Ayaw pamugos sa taong way gusto, darling. Darling Marga, nihangyo lang ko. Basin og mausapa di ay. Una manggod, Marga, di ko gusto nga dunay mahitabo kanimo. Nga ikaw gikidnap, mahitabo niya pag-usap. Darling, Usa sa kong tuyo, nga si Abel makabantay na tong duha. darling, ayaw na lang lagi. Sa di lang, Ma'am Marga. Sultihan lang po ako si Abel nga dili ka gusto. Sultihi, saon, maglagot magud ta. Gihangyo bito na siya ni darling Rafael ato, may balibad man. Malipay day ka ng balibaran ka. Sige, ma'am, sige, ma'am. Ay, sir, tuod ay pa. Doon na sa itulis ka nahitabo karon. Gidonay gitulis. Gitulis ang Rural Bank, sir. Oh my God. Mo na gitaho ni Inting butikol nako nga kung kauban. Gitulis ang usa ka bangko, ukupat ang patay, sir. O si Federico ang naghimo? Basin, sir. No, dili si Federico Rafael, darling. Darling Marga? Imposible nga si Federico ang naghimo, ana. Wanted tagod siya. Dili na siya makasayon-sayon o gawas. Dili na siya magpasaya-saya sa mga tao kay madakpan na niya siya. Kun mao, kinsa ka, no? Kinsa ka ang mga tulisan? Basin og laingin. Laing grupo sa mga tulisan. Og ilang ipahid kang Federico ang mga panghitabo. Ma'am Marga? Okay, kakibot. Pila tanan? Ang ato na sa kiyo sa bangko. Pila tanan? 19 million. Asa din? Ay, 20 million eh, kagibot, sorry. Mangan sa ilong. Sorry. Klaro ha? Sorry. Good. Hinay mo kayang gamting. Hinay ka mo ihapor ka ng bao. Unang masipyat ka. 20, di 19 ha? Nasa kong bulsa, kagibot. Good. Very good. Og nibanaw ang dugo. Sa upat ka mga tao, nga akong gipangpusil. Asan ka mo mga pulis? Get me! Arrest me! And make my day! Kakibot! Strike again! Tingog. Kagibot. Asa naman silang mudakop na to? Asa na sila? Tingog. Mayo gani kay wa magpagkita si Maskara, kagibot. Kalitse. Ayaw paghisgot ana niya. Kanang maskara. Kaya ng taong nagmaskara. Mayroong tagod nga ato siya makita siya ba? Ano makabahos na niya, kagibot? Siya lang ang siging makapabor. May nang mapakita sa siya nato, kagibot. Aron makita ta ang katag, di ba? Let's see the scatter. Kuno galing magpakita siya. Scatter? Sugaton siya ni kamatayon. Yes, kagibot. Hungong magariya. Mayari mo. Burger, suspit ba? Adlok ba? Buango na to ang kapulisan. Sunod na tong target. Dili na bangko. Unsa naman po, kagibot? Kanang mga bigatin. Kabantay ka na. Unsay buot na mo ibasabot, kagibot? Sunod na target. Mao ang kontraktor. Bakit? Salamat, Chef. Salamat. Bye, Chef. Unsay pong sa ehepe sa pulis. Lao mo gud kayo kagpanghupaw. Number 1 suspect. Mao ang grupo ni Federico. Kakibot gang.
Gisakyan ang ginas laing grupo. Pero dili sila Federico ang naghimo ana. Marga, darling. Rafael, darling. Panalipdan gyud ako sa Federico. Tungod kay giisip ko na siya nga akong anak. Marga, darling. Oh, Charity. Ngano ni apa man ka? Nagpaabot ko ni Abel, Miss Marga. Asa pa man tayo siya? Taod-taod naman to. May paliton ko na siya. Pero hanggang karon wa pa nabalik. Dili na tumubalik. Ako nang gitawgan, miss. Magpapaabot siya na ako. Ayaw na mo pagsama kong arideri. Oh, Miss Marga. Kapoy-kapoy lang mo. Samok-samok lang mo. Miss Marga. Hola? Ah, Charity! Mayo kayo nakasud kag balik! Manangin lang, mi. Adto na, mi. Di na tingali mi makabalik kay samukan man si Miss Marga na mo. Oh, samukan siya? Halog siya, doon ang mga tao makabantay niya. Hola. Ang yun gabantayan, Senyor Rafael. Ha? Kaya tingalig, mutunga ang tao, mutunga katong Federico, ug tulison Senyor Rafael. Di po tingali makahimo, ano, imposible na kaayo na. Hindi na imposible. Kaya mahimo yun na. Ay, asa na po ka si Federico ron nyo? Usa ka tao ang nahibaw kung asa karon si Federico. Ha? O kinsa ang maong tao, ha? Shh, ato-ato lang niya, ha? Ayaw pagsapa. Kinsa lagi? Si Marka. Ha? Si Miss Marga? Ayaw say pa sa pagpaminaw ng lain pang sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Francis Ilyaga Espares. Mas para. Palyag day ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.